What's up mga kalungat? So karon mga kalungat to, ako na pud isa karon. Wala na pud ako makauban nga mga kalungaton. Kay tungod lagi busy kaayo mi sa among mga trabaho. Wala na mi kabuhat og video, mga 2 weeks na yata wala na mi buhat-buhat. So mag-unsa na lang ka mo, mag-unsa na lang ka mga nag-subscribe, nagulat sa mga videos na kamo. Saon na lang mo, di ba? Karon mga kalungat, akong panikamutan na maka-upload kong video nga sa unsa nga video bahin sa mua, bahin sa kuha, basta kay masudlan lang pakita sa inyo nga mga videos sa mga ga-follows, mga nag-subscribe sa among YouTube channel. So daghan kayo salamat sa mga kalungat no kay nabagyapon mo diha sa mga nag-stay sa mua. Padayon diha po sa pagsuporta sa Kalungat Vlog. Salamat din guys sa inyong tanan. All mga kalungat ay wala man sila. So nagbuhat ko content na ako. Akong buhaton karon is magmukbang ta. Mukbang tag mangga. So kabalo ko nga kini mukbang maglaway gud mo ani no kay mangga. Sa lami ang mangga guys. So ipakita na ako mangga sa inyo karon no. Mangga is real. So kita mo ng mangga guys no. Mga kalungat guys. So kita mo ning mangga, so magaon tag mangga karon. Kay shout out dai sa ko angkol sa naghatag ani nga mangga. Si Angkol Puloy Sumataw. Shout out sa mga kol. Salamat aning mangga kol. Kani nga gatag sa ibuwa nakabuhat ng content nga magmukbang kong mangga. So kung mga kalungat no, kamulot nagka-out ani, so mag-shout out ta sa mga nagpa-shout out sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel. So keep it watching. Lawan naton natong mangga. Unsa ni kalami ang mangga. Sa ni mangga. So pasensya na sa mga tingog sa gawas, tingog diri sa akong cellphone nga. Kaya mga bata no, wala ko pisto nga pa mag-vlog na mingaw kayo. So mawag ni akong pisto diri So kamo tagkaog mangga no, mag-shout out ta sa YouTube nato no. Sana mga napa-shout out. Shout out. So shout out ko ni Zaira Mirador. So shout out sa imo kung kinsa man ka, shout out, God bless. Kalungat loves you. So also shout out to Gistel Rivera. Okay. And Jill Dumapias. Shout out sa imo God bless. Julian, shout out sa imo Julian. And also, last shout out from YouTube channel shout out Lovely Dablo. Shout out sa inyo, God bless. Mangga yawan. Kabalo ko nagtulok ng mong laway da sa tanaw sa huwag mangga nagkaon. Ang gusto mo mga kaning mangga no. Untaka lang po. Dagan sa punuan. Untaka lang. 3,000. Ay, 5,000. 16 yung siga. Custom siya. In fairness, so lamig din siya. Ba? Shout out sa mga walhiyab no. Basta ako stay single. Balag wa tayo basta kay natay ka pling. Sorry lang. So apit na maot ang mangga. So mag-shout out na po sa Facebook nato no, sa Facebook page nato.
So shout out dahil ko kan Jack Saldo 5. Shout out sa mga part. So kauban na ako ng sayo-sayo sa una no. Sa danceries pa ko. O shout out ni Colin Fernandez. Shout out sa mga migay. Shout out to Junabet Galiran Begando. Shout out sa mga migay. Mga shout out to guys. Mga kalungat kayo. Ang mga followers ko na pa-shout out sa to kasi magmahay-mahay mi daw. Wala ang tanga ka-shout out sila ha. Wala may bot-bot og video. So shout out Stephen. Shout out sa mga bro. Yung sa kaman bro, amping bro. Pamba. Also shout out to Zappy Jen. Shout out sa mga Zappy Jen. And Chris Dan Fusingan o Fusingan Salvana. Shout out sa mga kung kinsa ka man. Shout out. And last to our Facebook page. Shout out to Wences Divine Dinupol. So mga to guys no, shout out ato sa mga nagpa-shout out ato no. So mag-count ta. Ato tayo sa atong mangga. Sorry good mga kalungat. Busawan yung mga mangga. At tungod sa ano. Tungod lang. Mga ko babae. Alak mangga. So, padayon lang ako sa pagsuporta sa kalungat, mga kalungaton no. Natulo ako laway. Padayon lang ako pagsuporta kay makabuhat ang may video, makapalingaw sa inyo. Promise na muna sa inyo mga kalungat. Kung sa'yo kayo kami na panahon kay busy kayo may tagtrabaho, pagkitagkwarta, para pasakwa, patambas sa mama, pa sa mga karon sa balay, gastuhonon kaya ako na lang na nagkamot sa mga. So sila po, mga sa GM, sila Windel, daghan sila, mga kalungaton na nabaho po sila, panapos tayo kabuhi ilang kaugalingon, sila magsalig sa ilang ginikanan. So mas maayo doon. So padayon lang po suporta mga kalungat. So, mamaya no? Muli na lang makaya. Hindi ko na pagbilin. So, hindi ako taman mga kalungat no. O salamat ka. Imunig yung man akong video. O palihog na po kung subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aming mga videos. O pakishare sa mga videos na mo. Mention your friends to subscribe and follow our Facebook page. So, salamat kayo sa mga kalungat no. Sa suporta sa mga sa padayon na suporta sa mga bisan to wala na may upload og mga video kat mo busy kay mi. Salamat sa inyo ha. Again shout out sa mga uyab. Pariyan ako. Keep safe ta always, amping. Kalungats loves you. Bahala ko ta uyab basta kay imsug ta, malipayon ta, nati barkada. So yo. Ano ba to? So, so bye-bye na mga kalungat. Bye-bye. Amping mo. God bless sa inyo ha. Lang mangga pagas.